gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mangantan ba daw? Ay, wala. Ayan na nga, ijain lutom asidan ta. Adapay lang di takaldero Apay, agsida ka mo lang ay Ay, gutwo na. Adobo nga igat ko naman. Mala, manganta ka rudeng. Na, imbagkat mo matanti kaldero dito lamisaan. Wayng, manggaukan itis daim no kayat mau. Alay, tamang man nga raw. Ha? Nagadumutan asili na. Iso nga rod adam damagek no kayat mo lang ti agsida. Ay, salbag ka. Iso siguro asinilyam, tapno si kalang tagsida. Ay, nakalam ka na kita nga igat. Nabanita kay di karayan ang kail. Na, ada kayang igat ijay. Ada, dagito yung manay. Ay. Wanya, gumatang kayo mataniti si dain niya wang kail. Ay, day taman nga ro, dua dadakkel ti katangay. Naimas na kita oy. Presko ko naman. Ano ka? Nang ro na ka medyo dadakkel. Nagdabay mas dakdakail ang gamday tao Ayan na ngay. Inutang ni tata ba daw? Si Danda ka na. Di mo pa ilaim baga kanyak ta, siyak tinangala. Dakkel pa'y mga ron. Inton maminsan tao nang kay. Ay nagadaw tikinan ko. Itaakla ang manan anag sida itiigat. Ay, naimbag ka pa'y maray. Tanakaraman ka itiigat. Siya, saan? Anya, Sinilyan amin ni Badong ti inluto na nga igat asidaan mi kuma. ay unay meten ni Badong mau. Sana bali kumaan, wag sidsida ak iti silay, ngam saan mo nga raw. Apay ngamin ayata saan asika tinagluto, maray. Di na nga rod kayat maray. Iso kano timang lutaw, takaimasin na. Ay, kaasi kamot no kasta marituyag. Ay, naimbag kayo pa'y maray. Ngam siya ka. Ay, imutan ni Badong kao. Pinukudam kayang ti igat nga inutang mo ka ni Kwarog paray. Ha? Saan ka no ang makaside ni Tuyang at permiti sili na? Ay, unay mo day tatuyang ay. Apay ang makaungot ka kaagpay sumag nga may nasinilyam. Para day tala nga ba nagnapanan in chismes. Kita mo di sinilyam nga agpay saw. Ay, Basol na tasan mo nga mingag sida iti silay. sapay nagdadakkel ka no nga igat ti sindayo. Uray lang nga inturog ko ti busog ko paray. Oh! Ang minton maminsan, di mo mutsilyan iti kasta una ya. Tapno makasidan ni Marituya ang paray. Kano pa yan ang rugay, tikasta nga ugali ni Kabadong. Ay na, medyo nabayag basitan maray. Yun na yun. Nasakit tinakam ka. Takanayon mo tinakasjay taramidan na. Ala, umay kan, ta dito itan awangal daw. Ada igat ana ilutok. Ha? Wan, ginatang ko ni Kwarog. Umay kan, tapno makaraman kamutin Ay na, ay, agyaman ak marikwanang. Naimbag tasimbang pwit kan tuya. Ah, Imbagam kanumay tasinilyak ti si dain takuma. kahit pudno mo nga man, kasta ka na yun taramid mo. Anya, Nulitsyon ti si daunta, silyam iti uray langa, salbag kakiday. wina nga mapay masapol pa lang nga ibagam da kita. Kahit naimot ka mga main, kayat mo bukudam amin ang naimas asidaan. Awan babayin mo kay di mo ta. Para masidalang nga pamupay chismis may. Apay, si kalaang matayat ti addabuksit na akargaan na. Ay, nagaduka nga mo panawang kamalangan. Pumanaw ka lang no kayat mo, Why? salbag kakiday. Basta, pimanawan ni tata ba nung balayaw? Ay word kwarog, napanan nagyan iti kalapaw na. Sa dinaw. Sa dino pa'y ngay, ijay bangkag mimulaang nga. Ay, kasano nga inod da isang pit na naimas asidain. Bay am abukudan na lang, taday tamon ti kaya na.
Kasano nga daytan? Agsina kayo mutan iti kaldira. Nasaysaya atin dayta, tapno jak makit kita ti sidsidaan na. Sa bagay, kasla insulto mo't ngagpaiso ti kasdingar aramidan na. Talaga makapaawan gana sa kabalay ti kasken kwa na. Bagay na nga ro dati agmay-may sa no kasta. Nasa umaun kwa raw. Mano a kilo abagas ti utanga, marituyang. Uray 5 kilo laeng abagas maray. Sa bagay, agmay-may sa ka mo, tawan ni kaba daw. Ayun makaamumutin na iti kanan na di kalapaw na. Si daom ngay. Bay amon day ta si daan maray. Adda ugot ti kamuti ijay arubayan may. Nasustansya dayta. Adda pa'y mulak nga aba. Di iso ti sida. Adan sa mo tarakon mo amanok. Di mang tiliw kan. Ay pudno day ta maray. Ngamjak kayat apartyan ti taraken ko amanok maray. Napanmat ka no nagyan ni paribadong ijay kalapaw na. Ay, si kantumot nga main. Na, No di mo imbaga ti imbagak, di da ko managapa. ay nalapdanan ti bagik anang ibaga. Ay, Agasam ngamin tasilyan na ti naimas asidaan tapno bukodan na lang. sa bagay mo't di ah. Ay, saan ngamin anasayat na dyan nga aramid ti asawa? Ay wen ah. Angam saan ko maarumbang nga indanon mo pa'y laeng. Ay, salbag kit di dayta. Asawa na, imutan na. Kunak man, no inyawid mo, ti inutang mo kanyak abagas. Inyawid kun maray. Imbatik labiit ijay balay taad da nalipatak. Nalipatak mutin ti gimatang iti mais akanan jay taraken ko amanok. Kasta, Di kagdanag. Bayadak ti may 1 kilo a mais maray. kunak ano utang, manon. Adto'y ti bayad ko. Mala, iyag mun ti gatgatangak maray, tain nakaw. Badong! Badong! Apay mutanday tamanaw! Alay! Sige, agpatuloy ako na mapanigibang kan. Apay nga inalamday tabagas ko ngay. Panawan kan! Na, ay salbag ka! Isoblim day tabagas kan manaw! Ay, masuro na ka talaga. Ha? Inutang ko abagas. Intaray ni Badong. Ay, nasayatan na tiliwam ni Badong. Nangala, maray. Tano saan? Amang ano atapon pa'y adagiti karuwam ti nangala. Nasakitin na kau, Kapitan. Ay, uray no kasta. Ano sa palabsin ti inaramid na? Sigurado apinarti na mutang titarakan ko amanaw. Ay, ikararag mo asapay lako matagbalbaliwan ni Paribadong. Awanan ti maisaan ko abagas ta intaray ni Badong. Ay, ikang ka. Ayagyaman na, Kapitan. Nasaya, tadda kayo dito'y balay yung nanatuyang. At dala ko kamasida. Igat mananda kita ko araw. Saan? Lamasmet dagitaw tilapia ken paltat. Ay, may 1 kilo man nga raw. Tiguan hap dita tilapia ken paltat. Mabidla nga raw tamang ikilo ak. Makasida mo laengen iti lamos. Ningay tataba daw. Ay, jaka mo. Manipod intaray na ti bagas ken manok ataraken ko. Saanen ang nagpakpakita? Ay, inaktuman nga rod kita ni Diyan Kalapaw na. Barang gumatang itilakaw. Sige laeng kwa raw. Si kagayam dayta. Warag. Ha? Masakit kayo mo't gayam tataba daw. Ewan nga raw. Ay, tulungan nakman na bumangaw. Ha? Saan kayon samot ang makabangaw ta nakapsot kayaw? Ay, sana bali. Itugaw ko laing ngayon. Apay ngamin na di kaya gawid di balay yung kininanatuyang. Ay, sanayin. Kaguran nakmat lang ni nanam atuyang. Unang awan mga sikaso kada kayo dito yung Kalapaw yaw. Mabaina, kwaraw. Iswasi ka lang ngayon ti pagpatulungan. Anya?
Naimbag tanapan ni Kwarog ijayan ni Pari Badong, inteng. Wan nga rod. Masakit ka no gayam. Ay tinasayaat. Ibagayo kan ni Marituyang tisasaaden ni Pari Badong. Ti parikot, ang mga nusaan na kayat ni Marituyang atulungan. Asino kumapay ti sabali amang tulong kan kwa na, no di iso nga asawa na. Sabagay Tinasayaat, siya kun ti mapanbang ibagakan ni Marituyang. Sige banang. Saan arumbang abaybay ang nalatan ti asawa na? Anya, masakit ni Badong? Ha? Gong ko na. Ay, saan kumamot akas ta, Marituyang? Ay namaray, nasakit tinakam ko iti aramidin na kanya. Asawam dayjay, si Kati Madaksan, no addadakas ang mapasamak kan kwa na. Apay asyak ngay maray. Siyempre, kunada abinaybay am ti asawam. Kahit anya ngay nga rod ti kayat yung aramidek kita. Ay, agdesisyon kan maray. No kayat mo, ipantayon ija ospital. Paagasam ti asawam. Ay, sige man laangan maray. Ay, di ka agdanag. Kadwaan da kanto amapan mangkita ka ni Pari Badong. Grabe ka di unay ang tisakin na. Ay, basta mapantayaw. Kadwa tada inteng kan Kwarog, Marituyang. Agyaman nagtaimay ka. Tuyang mayla. Apay nga ay adi mo impakpakaam mo adago sa masakit ka magayam. Adain dadang ko adanaum. Banyusan ka tamapan tayo ije ospital. Ay na, agyaman nagtuyang Kiti pagsukatak ngay. Adain nala ka pagsukatam. Halang araw, ipanda ko niti ospital. Kaya't kaunti umimbag adagos. Waan ba daw? Inasikaso matlaang ni Marituyang ni Kabadong. Way, nanakwanang. Intulod mo matlaang iti ospital. Una, kinapudno na, kagap-gapok iti ospital. Asino ay tinagbantay? Siyempre, ginanatuyang. Asino pa'y kumangay. Nasaya at matngarod no kasta. Isu asak pa'y lang ti makamo amang pakan iti tarakendang aso ken pusa. Kuna ti doktor, mabalin mo kanun ti rumwar inton bikat. Kasta ka day. Isu nga itapay laang, isagana mo dagiti arwatem arumwar. Wain, tuyang. Di kagdanag, nabayadan mo ti amin abil mo dito ospital. Ay na, agyaman na, tuyang. Mayak, ta inawagan nak ni nanatuyang. Sakti mang sundo kada kayaw. Ay na, agyaman na Kwarog Pagawidan yu gayam ngay. Ije ka di bang kagyaw? Wano? Ay, Kwarog. Ije ka di balayo kininanatuyang. Itata na imbagang kayaw. Anya, Una, tapno amok ti pangituludak kada kayaw. siyempre, ije balay may kanituyang ko Kwarog. Ah. Sige may. Ay nasayata na imbagan kagayaman paray. Ay, kasi ti apo paray. Naimbaga na kaon. Mayat Kaya naimbagan mo tayo, ti pa nagpampanunot ko ita. Pare, na iso nga dituya kon balay may, kanituyang ka, nagdiretso itan. Aya, Namiris ka, rumbang may, subadak, ti pa nangasikaso ni tuyang kanya. pare. Nas kinatulungak, iti trabaho na may, ni tuyang ko pare. Mayat kasta paray. Ti agasawa. Rumbang tinulong iti namay kan rigat. Ay, wun nga rod pare. Nagruna itatalo makay kan bumakit kayaw. No ada na imas asida. Agbingay kayo Di mo bukbukudan pare. Ay, wun pare. Pakawanan na ko matuyang. Bigbigag itan, tibidot kuking ka. Ha? Kinapudno na. Mababainak king ka ita. Naputawan sa balay, anangas asikaso kanyak. No di si kamot laang gayam.
Tuya. Nagkuna nga min asabali ti mangkita kan ka. Kan mga sikasaw. Pakawanan tuyang ikarek. Agbalbaliwa kaon. Saan akong anaimot king ka. Di kagdanag tanapakawan kan. Anya ngay nga ro ti maaramida. Ay na, hagyaman ako na king ka tuyang. Tainig kan nakpa iti gundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ka. Ay na, nagsaya at katuyangan ako pun ka manak. Ay, body my love. Ay na, tatabadong. Saan ngamin anasaya at nga imutan nyo ni nanatoyang nga asawa nyo? Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Yesha Tumlay. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.